Nangandam na usab ang mga komunidad sa Eastern Visayas sa posibleng epekto sa bagong bagyo nga moigo sa ilang lugar. Pangumustahon ta ang ilang sitwasyon. Live gikan sa Tacloban City, nanukad si Nico Sereno. Nico? Yes, buot masiguro ang mga opisyales o ang mga tao mismo nga andam sila sa posibleng epekto niining bagyong uwan. Sa coastal barangay sa San Jose, sa lungsod sa Dulag sa lalawigan sa Leyte, maaninaw ang epekto nga gibili ni bagyong Tino. Naguba ang mga payag-payag sa baybayon. Si Noy Juni nag-uulsab nga naguba ang iyang baroto dihang miigo ang bagyo. Bana-bana niya mugastong mabot 15,000 pesos ang repair niini. Yung malaking alon. May high tide naman ang alon. Ay, so umabot din sa kalsada? Hanggang kalsada. Takbuhan kami. Saksisib naman ang dito, bagyo. Hindi na pagkatiwalaan. Niatong Lunes dihang nagdanga-danga pa ang bagyong si Tino, mibakwit na ang mga residente. Ang ilang mga bangka gipang secure na o gigaid gani hangtod sa parte sa highway. Apan halos naabot gihapon kini sa kusog nga bawd sa dagat. Para sa coastal community sama dinhi sa Barangay San Jose, lisod ang pagsugod ug balik taliwa sa ilang nahiaguman. Apan magpadayon ang ilang pakigbisog labi na gyud dinhi sa kadagatan nga mo na ilang nagsilbing panginabuhian. Karon sa hulga sa bag-ong bagyong uwan, mibalik ang kabalaka sa mga residente. Apan nangandam na sab sila karon kay posibleng maapektuhan sab ang ilang lugar. Mahirap pag may bagyo. Dahil wala kaming matitirahan. Mabuti ako kay may pabahay ako doon sa San Antonio. Samtang ses karong hapon pasado alas 3 gihimo sa usa ka hotel dinhi sa Tacloban City ang pre-disaster risk assessment kun PIDRA meeting gipanguluhan sa taga-Office of Civil Defense Region 8 kauban ang lain-lain nga mga ahensya sa gobyerno. Kabahin kini sa pagpangandam sa local government o sa tanan nga mga national agency sa posible unyang epekto nining bag-ong nagdanga-danga nga bagyo dinhi sa Pilipinas. Nasabutan ato sa meeting kaganiha kini paghingusog yun sa mga forced o preemptive evacuation magdepende sa risgo sa usa ka lugar. Hugot kini nga napatuman sa mga communities dinhi sa Eastern Visayas atong pag-igo sa bagyong Tino nga nakita sa pipila ka mga LGUs nga successful gyud kining pagpahigayon niining preemptive evacuation sa tanan depende sa risk area sa ilang komunidad sa ilang kabarangayan. Lain hisgutan sab kaganiha kining rekomendasyon gikan sa OCD ato sa DILG paingon sa mga local government units kay nakita man nga successful practice sab ses kining pagpatuman og liquor ban. Dunay mga LGUs diri samtang nag-angat ang bagyong Tino mi-implement og liquor ban para sab nga makontrol ang lihok sa ilang mga tawo og walay mga hubog atol sa pag-igo sa bagyong Tino ug successful kuno to mo ang giplano karon nga ma-replicate kini sa uban nga mga LGUs dinhi sa Eastern Visayas. Posibleng ipatuman unya nila sab atol sa pagpangandam sab ni epekto sa bagyong uwan nga posible sab kuno nga mabantayan, mapatyagan dinhi sa Eastern Visayas pinagi sa mga pag-uwan-uwan nga dala niini. Samtang ses itong nahimutangan ato lang mapuno niadta karon sa Tacloban City Viewpoint usa ni siya ka elevated area dinhi sa Tacloban City overlooking sa nabantog nga San Juanico Bridge o kining atbang makita nato ini Samar Island ni siya ses maayong panahon sa kinitibuk-an dinhi sa Tacloban City o sa probinsya sa Leyte o sa uban mga probinsya diri sa Region 8 karong adlaw. Apan pahimangno sa pag-asa sa pag-asa Region 8 nga posibleng ugma sa udto magsugod na ang kusog nga pag-uwan dinhi sa pipila ka bahin sa Eastern Visayas. Mga nag-warning na ni silang daan sa tanan nga mga LGUs sa unsa mahimuon nga mga measures kay isa jud kini sa sinati unya sa itong paigsuunan dinhi sa Eastern Visayas epekto niining si bagyong uwan. Mo kanang latest gikan dinhi sa Tacloban City, ses. Dagang salamat ug amping mo sa inyong coverage diha, Nico Sereno.